Kumusta at pasada madre? Nabayag ba si tajak nagpasadan? Kit mayat mo pa di ano makachamba ka ti pasada ka di kita ta pangginip nga rod. Ngem ta nakachamba tay kumpadrik inarkila na kata nailukang kordisona. Ti dinamag na kanya so dagang misis na. Oh, arkila talaga Total. Kiti ko na kumpadre. Aglukan ka man ta arkila na kata inakaman iban yan ta doktora pagpakonsultaan ket agkaranak met ni kumpadre mo na. Oh. Awala tamam ko na. Kata da kumpadre ko na ka. Gurgatan tayo ngarutan ko na. Lukan kayo, naglukan ta. Jamba mo na. Wala sige. Tatan. 500 day tuwing ko lang ta. Tatan. Tama kami na. Tatan. Nadano mi ni Dr. Tapal. Oh. Oh, sige. Abe anak ko, anong problema yo ko na. Gusto mo doktor. Kahit kuman doktor umay kam kumagpakonsulta tay kan nakambasiti agas kumawano anya ta. Nibagat ko, ngani katatawon nga ganap tat apo per may madwanak ko na tay lalaki. Asikgan. Kataglakamot lagay meta problema yo anak ko naman ni doktor. Ay talagayam ko na banday kang kay agas yo. Sorry niya tapno nagkaranak ni bakit mo ko na. Oh, tatan. Dati bala sanggo isot bagim. Kuno maibos na ta dati ko kula kay mo isong mati usarin nanto ko na. Oh. Ni ka na la. Galit kami. Ano ka? Katan. Doon na babayag siya. May dakman sa pula na. Mano ang kumpadre, agsublita man yan, doktoran kat masigungkot na ni bakit kung kuna na. Talaga listo makaala. Tatan. Ako na kat. Basta agsublita yun kuna. Napangami man na. Di manong kami yan ni Doktor Ada. Doktor. Doktor. Ada ka man ng doktor. Ako ng doktor. Oo. Di kiti nga ro doktor. Klente ta. Kumpadrik. May dama na, nagsubli dama na ta. Diyan ka mo, ano problema ta? Paskri kami dati unig ta kasarita kita. Oh, okay. Simrek na ta. Anak ko, ano problema? Kastor doktor, masigunggot man ni bagat kong peksa mo dati tud mga agas kata kami kuna na. Ano na pagkid dia? Apo unay mo dun barok kuna na dia doktor. Siya ka mabalat ni bagang apik ti agas ko kuna na. Kasanoyat namayan nyo dati intud kong agas yo kuna na. Oh, Tapno kay karanak. Ket ni bagat ko doktor edi na ibus na di baginan. Tapos Dati mo't bagi ti sinublat kong inusaran. Oo. Ngam gapo ta diya kamot usar na doktor ket nasiputak ni bagat ko nga di bagi na. Tinilmutil mo naman. Ket dati Kinana. Wala. Inumar na. Oo. Dati ni doktor na paraging ko na. Ket di kita matgayam usaran tayo nga lalaki tapno depensa ti panaganak kila babae. Ay tay kuha kondom. Wow, kaputi nga babasik. Wow, kondom. Kata, di na mo. Tapos, ano nangyari? Dinamot usar na dahil lalaki. Sana mo, nginal-ngal na ang minuspada na di kondom. Oo. Sana tinilmon, pinatapok na. Tinuyo na. Tapos, yun. Nagsigog mga bagat na. Oo. Isa dati sa problema. Tatan. Tapos? Kano tayo doktoron? Apo na kayong anak ko. Minalgal mo din ito kung pararaking ka ko na kadi dyan lalaki. Un doktor na ta, jakmot amot usar na. Oo. Di bagat ko, sinipsiputak nung kasot na may na di bagi na, tinil mo naman. Isang matagat, nginalgal ko mo tinil mo kami nakapagya ka, tinil mo ko na ko lalagat. Kata doktor, masigugmat man di bagat ko na. Apo una kayong anak ko na doktoran. Umay ka man lati, ulag ka, kasti malat pamaya kata kayong kulala. Anak ko kahit yung ikray ko ti usar na dahil kondom. Oo, tapos? Lamang nga doktor tapno to karanak ni bakot kong kuno naman. Oo. Pandayin diya kay talaga kwartong doktor. Siga balasan ko kahit mga doktor tapno diya to matagkaranak kuno. Pun train na talaga.
Tapos? Impadas ni doktor. Kadidya bagat na. Ito ko sarja kondom. Tata. Nakita mo Tapos? na laing ko. Nakita mo lang naling tinamayak kung na nakadya lalaki. Kung doktor. Permisi ni potak ko na laing tinamayak. Talaga impadas na ang datan. Amok tong doktor, ti pamayanan, hanto karanak ni bakit kong kuna. Thank you doktor, ay kang antot ka po na manukan. Subyang kanto. Anto karanak ni bakit kong kuna.Endre ni doktor kong bagat na, siniputan na nga nalaing. Ayat na lang ang karanak. Ako, Diyos ko manangasi.